beef steak para sa among paniudton dya. Ang pamahaw, nagluto na kong sardinas o gulay. Hi guys, madung hapon and welcome back to my channel. Ako na po ni yung suong tabos na grabing tabi sirong adlaw guys. Diya, hapon na day guys. Ganihaw ako nagluto. Nagluto ko beef steak among sudan. Diya, nag-prepare ko pagkaon ni doktora. Diya, karon lagi guys kay kuan man ron adlaw sa pag-request sa hospital supplies. Diya. Basta kapoy ko karon adlaw ako sa madyong kondisyon kay gabi wala po koy madyong tug kay bawo nga no aga insomnia. Diya gisabayan pas mang iro nga grabe sa baa. Diya guys. Magkuanday ko magpako. Abdominal binder 5. Sana ba to? Diyan guys. Nahaponan ng gudyo ko guys. Gudyo ko nakahuman kay nagtawag pa mas doktora. Naghain sa isang pagkain. Ang trabaho dari, way kahumanan. Nga okay man itong gato sa tidig na kay kuan man. Mag-request ko, siya may mag-prepare sa pagkaon ni doktora. Malagi dia siya. Nga kapoy. Jackson Pratt. Now today Jackson Pratt. Nja Micropore 124. Nja YouTube 1, 2, 3, 4. Ano po raman eh? 5 day. YouTube 7. 5. Oh my. Thermometer 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Two, 4, 6, 8, 10, 20. 2, 4, 6, 8, 10, 30. 2, 4, 6, 8, 10, 40. 2, 4, 6, 50. Agwan taon guys kay hapit naman po ko mo-graduate. Hapit naman po ko mo-graduate daling trabaho ako. Diya kami cup 400. Diya diya man eh 5cc. Wait lang ah. 10cc na ba 10cc? 10cc. 10cc
200. Ay. 10cc, 200. Diyan guys. Napoy ko yung daghang kuwang. Naghan pa ni kadyo ang preparon. Cup. Makrusit. Hindi lagi basta-basta dali guys. Magkuan. Hindi ka makakonsentrate sa imong trabaho nga ni mag-circuit ka kay diyan magtawag na pud ni. Gani haraman to ako mahuman guys. Hindi ako kumakuan ni. Makrusit. Kuan pa kanang hindi pa magsigig tawag lagi bawo pabalik ko iligo makrusit ano ba to? Hindi. Banta nga rin guys. Kuha ko kidney bisin. Ano to kidney bisin ani? Grabe na yung stock room na ni guys. Hindi yung samot-sari na ni. Hindi na ni kuan nagbalik na tidig na. Di magud maapas na guys nga. Ako pa'y mag-arrange ani. Grabe trabaho dari multitasking. Okay pa to sa una guys. Ay. Para magang lista. Kidney bisinit lang. Kidney basin 10. Yeah. Ay, siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, salamat. Sultihan. 10 agang napulot. Gawas na po ko. Kidney basin 10. Ninja cautery tip cleaner. Wait lang, pangitao ng cautery tip cleaner. Ano na cautery tip cleaner ron? Why? Cautery tip cleaner haraman ka. Cautery tip cleaner. Pila. Cautery tip cleaner. 10. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. So guys, nananipak. Para matugpacking. Dito guys, nakabuman ako sa kabak. Nagplano ko din ako mutiwas. Request kay lagang kami nasang lawas. Ninapugsun. Umana lang maguban. Pharmacy.
Pharmacy department ni. Inja. Gapoy ko. Nasa lang na. Sa pabayang kuwang daghan ka ba? Ay. Pilit man yung pharmacy. Digital thermometer man na. Authority cleaner man na. Dachshund Pratt, kidney basin. Micropore. Oxytocin, Solucet, 20. Ay, naku, daghan pa man dahil eh. Syringe, 300. 1 cc. Ay, pa rin nabutang natin cc. Daghan pa rin guys. Wait lang, katukos gawas. Ano ako ng kunting gulat na ako. Naghanap kasi ako ng supply sa Ano ba yan? Hindi kaya ako natagalan nito eh. Inisip, alam mo, ang gagawin ko UR sa lab, hindi ko matapos. Bukas na. Wala pa naman, Lahat yan, i-re-replace mo lahat. O hindi naman. Dami-dami din Pharmacy lang yan. Nakapak na ako sa karton dun eh. Bukas, anong linya naman? Bukas UR sa kalab. Hindi ko, pakamatay ako kapoy na kapoy. Naligo pa ako. Hindi ibig sabihin ba, hindi niya alam kung anong mga pangalan. Hindi naman to basta-basta damputin lang. Dapat alamin mo rin kung anong mga klaseng ilalagay mo. Pharmacy to, tapos bukas UR sa laboratory. I-complete mo na. Ha? I-complete na yan, i-record. Oo. One cc, 300. Table. Table. Ano dito? Tapos ito. Suction. Suction. Wait lang. Suction. Wala, di pa nung 30 ba yun? Baka 20 lang. Yeah. Ay. Ilan ba yun? Wait lang ito na ako ng isa. There's a fire in my heart. Ah! Purya gaba. Purya gaba. Okay ko guys. Oxytocin, Oestrol, kidney basin, macrocet. Napada guys, Nilironal, 10. Wait lang. Iyanan sa mga laki.
pasinting laki. 2. Ay. 3, 4. One, two, three, four, five, seven. I've been cheated by you since I don't know when. I made up my mind. Kapan ko ako nagkuhan, guys? Ba yan? Gusto di ba ni kuhan yun? Ay! I don't know why. Oh. Ito. Pangalawang box. Ay, naku. Pangalawang box na ni. Pharmacy. Na guys. Hindi natin wasin. Ang buwan na lang maguban. Paway ko kay kuan. Hindi na po magdugay basi mga dito po sa doktora o magkaon. No nang dinakas-akas ahon kay isod mo paway pa ko kay maligo ko. Hindi bahala na din ako magluto pa ni hapon. Napa may bahaw guys nga beef stick. Sudan maron na sudan sa gider. Bahala na. Basta ka na yung masudan, bahalang ibalik. Basta ako dito magluto. Ay, kapoy ito. Guys, maniwa na na humanugpak. Kanina sahog na na. Diya. Huwag man na naman puntuhon sa buntag. Kaya, ang pahuway ko kay kuhan, maligo pa ko. Hindi mo ko pwede maligo ko. Maligo ko una kay kuan abog manang monitanan ha wana mapak sa pharmacy pa ni guys inja nan ako inapak do ka karton dagko inja kaniwa pa ni naman di na lang tapuson kay ug man na mas buntag kay napampo koy request OR ug lab nga na lamang idungan kay lisod lagi ning multitasking daw sarata. Pero pila na lamang kadlaw guys. Puhon-puhon kamalo yung Ginoo. Kuan ako makagraduate na ako na ng trabaho
Pero di pasabot guys, nga graduate ako ng trabaho Sa Bohol maning kamot gihapon ko dito, bahalag mag-farming ko or insa magtinda. Basta maning kamot gihapon, mas okay magud nang bahalag lisod atong trabaho basta kay nata sa tong pamilya. Haggard ang hitsura guys, yung pahuway ko kay maligo ko.